kasing-kasing, alang lamang kanimo. Walay laing man nag-iya, ikaw lang Hesukristo. Tungod kay kining kinabuhi, imong gasa. Busa ang iyan lamang nga pagasimbahon ka. At ibuo kong kasing-kasing, alang lamang kanimo. Walay laing man nag-iya, ikaw lang Hesukristo. Tungod kay kining kinabuhi, imong gasa. Busa ang iyan lamang nga pagasimbahon ka. Pagkamaayo mo, Jesus, pagkatahom ning gugma mo, way makalabaw. Sa tiunay kalipay ko, dalay kun ka, Jesus, igabayaw ang ngalan mo. Sa tibuo kong kasing-kasing, magapasalamaton ko. Bisan adunay panahon nga kumibiya, apan ang imong gugma, nagapabilin ka nako. Ang imong kahibulungan nga grasya, nagahatag og paglaom ka nako. Pagkamaayo mo, Jesus, pagkatahom ning gugma mo, way makalabaw. May kalipay ko, dalaygon ka, Jesus, igabayaw ang ngalan mo. Sa tibuo kong kasing-kasing, magapasalamaton ko. Mayong adlaw sa tanan. So again, mao ang pagsugod sa katuigan 2025. Dako ta nagpasalamat, dakong pagpasalamat sa Ginoo nga diin nagsustain kanato pag niaging tuig og ingon man sa karon nga katuigan. So padayon ta sa ato ang series diha sa Lucas. Nanata karon sa Lucas kapitulo 2 og atong himay-himayon ang bersikulo 25 hantod sa 38. Apan sa dili pa ta moadto sa unahan, mga sa taog tabang sa balang Espiritu Santo nga magpadayag ug unsa man ang mensahe niya karon. Magampo ta Ginoo. Kami nagpasalamat ning dako nga kahigayunan, oportunidad nga magipaabot diri kanamo nga magtuon sa mga pulong. Tabangi kami amahan, lamdagi matagunahona og kasing-kasing kadungog sa imong mensahe karon og amo kaning maaplikar sa mga kinabuhi ang prinsipyo og mga lessons nga among makuha. Bisan pa kanako Lord, dala sa mga pulong tabangi ako. Amo isalig kanimo tanan sa ngalan Jesus. Amen og amen. Again, ang ato nga passage karon diha sa Lucas kapitulo 2, 25 hantod sa 38. So, og doon na mo yung mga Biblia, sundalan ko sa inyo ang mga mata. Akong pagbasahon. 25, niining panahona may tawo nga nagpuyo sa Jerusalem nga ginganlag Simeon. Maayo siyang tao og mahadlokon sa Dios og nagpaabot sa kaluwasan sa Israel, naguban kaniya ang Espiritu Santo. 26, og gipadayag kaniya sa Espiritu Santo nga dili siya mamatay hangtod nga makita niya ang Kristo nga gisaad sa Ginoo. Minanduan sa Espiritu, misulod si Simeon sa templo. Sa gidala na ang bata nga si Jesus sa iyang mga ginikanan ngadto sa templo, aron didto ilang himuon kaniya ang gisugo sa balaod. 28, gikuha o gikugos ni Simeon ang bata ug nagpasalamat siya sa Dios.
karon Ginoo kay imo namang gituman ang imong saad, itugot nga ang imong sulugoon mopanaw nga malinawon. 30. Kaysa kaugalingon kong mga mata nakita ko ang imong kaluwasan nga imong giandam atubangan sa tanang katawhan. 32. Usa ka kahayag nga magpadayag sa imong dalan ngadto sa mga dili Hudiyo ug maghatag sa himaya ngadto sa imong katawhan ang Israel. Ang amahan ug ang inahan sa bata, si Maria ug si Joseph, ang amahan ug ang inahan sa bata nahibulong sa pagkadungog nila sa gisulti ni Simeon bahin kaniya, bahin ni Jesus. Unya gipanalanginanan sila ni Simeon og miingon kang Maria nga inahan sa bata. Kining bataa gipili sa Dios alang sa kalaglagan ug kaluwasan sa daghang mga tawo sa Israel. Mahimo siyang ilhanan gikan sa Dios nga supakon sa daghang mga tawo ug tungod niini madayag ang ilang mga tinaguang hunahuna ug ang kaguol nga sama sa usa ka hait nga espada mulagbas sa imong kaugalingong kasing-kasing. 35. May usab ka propeta nga babae nga ginganlag Ana nga anak ni Panuel sa banay ni Aser. Tigulang na siya 7 ka tuig siyang nakig-uban sa iyang bana. Unya nabalo siya hangtod nga 84 na ang iyang edad. Wala gayud siya mobiya sa templo adlaw o gabii, nagsimba siya sa Dios, nagpuasa og nagampo. 38 katapusan, niadto gayong taknaa miabot siya og nagpasalamat sa Dios og misulti bahin sa bata ngadto sa tanan nga nagpaabot nga tubson sa Dios ang Jerusalem. Ang Dios ang panalangin ng daan sa nga pulong. So atong nabantayan sa ato ang passage, adunay duha ka karakter. Kani nga karakter mao si Simeon og sing Ana. Okay. Unya naa sila'y duha ka similar nga kaluha sila. Ug mao ni atong ato ang hisgutan. Kaluha sila nga nagpaabot, nagwait or naghulat or na ay something nga gi-anticipate or gipaabot. So now, mangutan ako, sa karon nga tuig na 2025, unsa man gipaabot nimo sa imong nga kinabuhi or nabatay mga pagandoy nga atong gi-anticipate nga matuman, nabatay mga unsa man ang dagan sa unahuna nga kinahanglan kini mulampos og atong gituohan nga kini maabot gayud og matuman, nabata na sa ato ang karon nga gilok forward sa 2025. Hinuon usab nindot usab sa atong espirituhanon nga bahin is napod tay gilok forward, napod tay gipaabot, napod tay kanang gilong gi-anticipate nga dili lang mapabilin nga karon nga sama sa 2024 ang atong espirituhanon nga kahimsog, kundi ato asang gitubo like na. So again, naay duha ka buok nga karakter si Simeon og sing Ana ang ato ang nahisgutan diri. So now, ang kaning anticipation or kaning wait or kaning pagpaabot or naghulat gigamit ni Luke, ang Greek ani is nag-expect. So kaning nga context, ang hulat nag-expect og Misaya. Nag-expect sa ilang manluluwas. Okay? Meaning ambot pagpasabot ka ng literal nga translate kay naa sila'y alerto, meaning alert. Naa sila'y alerto nga makita or kanang naay appearance, panitan maabot ang Misaya, naa sila'y alerto nga kini mao ni atong gipaabot, mao ni ato ang gihulat. Naay appearance sa Misaya og andam nga mo-welcome. So dili lang kay alerto, dili lang kay nag-anticipate, dili lang kay naghulat, kundi andam usab nga mo welcome. So atong nabantayan dira sa bersikulo 25, ug ato ang makita nining panahon na may tawo nga nagpuyo sa Jerusalem nga ginganlang Simeon, maayo siyang tawo ug mahadlokon sa Dios ug kani nagpaabot sa kaluwasan sa Israel. Si Simeon nagpaabot sa kaluwasan sa Israel. Sa bersikulo 38, niadto gayong taknaa miabot siya og nagpasalamat sa Dios og misulti bahin sa bata ngadto sa tanan nga nagpaabot. Okay, ngadto sa tanan nga nagpaabot nga tubson sa Dios ang Jerusalem. Si Ana usab sa bersikulo 38. So now, una si Simeon,
ang iyang gipaabot waiting for comfort. O gatong mabasa diri sa 25, si Simeon usa ka maayong tao. Sa bersikulo 25, maayo siyang tao og mahinadlokon sa Ginoo. Meaning maayo ang iyang relasyon ngadto sa mga tao usab. Og labaw sa tanan, maayo usab ang iyang relasyon ngadto sa Ginoo. Apan sa Israel, sa nasod sa Israel kini nga panahon na is ingnon ta nga dili maayo ang sitwasyon or daotan ang ilahang panahon or sa context. So wala sila kadungog bahin sa Ginoo. Again, wala pa nabot ang Messiah gikan sa Old Testament na ay 400 years. So kana nga panahon, dako-dako sa taas-taas nga panahon nga wala sila nakadungog og propeta, wala sila nakadungog og anghel, wala sila nakadungog og Ginoo. Again, under sila kana nga panahon sa Roman nga balaod, Roman rule. Og ang ilahang under sila, wala sila kanang kaisog, under sila sa Roman rule, under sila sa cruel nga king, isog nga king, salbahis nga king, mao na si King Herod katong magpapatay og mga bata. Og apan sa taliwala sa kangit-ngit or bati nga sitwasyon, nag-wait gihapon si Simeon. Naghapon siya anticipate. Again, nag-anticipate, nagpaabot sa Messiah. Again, diri sa 26, og gipadayag kaniya sa Espiritu Santo nga dili siya mamatay hangtod nga makita niya ang Kristo nga gisaad sa Ginoo. Siguro kini nga panahon ni Simeon is tigaw lang na siya og grabe na ang mga pag-antos. Atong imaginon dili siya mamatay pero nag-antos siya, makita niya ang palibot niya nga grabe kadaotan. Sakit para niya, like na usa siya ka propeta, mayo siyang tao, apan ang mga laing tao or iyang palibot is daotan. Mangandoy siguro siya kamatayon, apan dili siya mamatay hangtod nga dili niya makita ang Kristo nga gisaad sa Ginoo. So now, ang si Simeon, iyang expectation, iyang pagpaabot, focus ngadto comfort nga gidala ni Kristo. Nga gidala sa Ginoo. So among sa kanang nga panahon, ang famous nga mga linya about sa Messiah is gi-refer nila nga comforter, Messiah the comforter. So kani nga panahon. So bati lang siguro tan-awon na to, o siguro ma-universal nga language ang kaning gitawag natog struggle, gitawag natong mga problema, kasakit sama sa siguro gibati ni Simeon. Og ang universal nga language na is ang comfort. Bisag unsa nga matang sa tao, bisag unsa nga klase nga tao, universal nga language nga kayang tandugon ang usa ka tawo pinaagi sa comfort. Og mao usab na ang gipangandoy ning Simeon. So actually, in fact sa pagkatinuod, ang season nga kanabitong daghan og mga struggle, daghang mga loneliness, daghang mga emptiness, daghang mga security, even desperation, napo na siya season na siya dapit sa kanang late fall or early winter, meaning doldol siya sa Christmas. Gitawag ni siya og kaning SAD syndrome, meaning ang SAD syndrome is seasonal affective disorder or kanang winter depression. Siguro kanisa dosab nga panahon is naapod sila'y gibatiin ana. According man sa research, pero again, vulnerable ang tao, mag-struggle jud ang tao, gibati jud sa tao nga loneliness, inusara siya, emptiness, walay sulod, insecurity, even ma-desperate usab ang tao. Ug ang usa nga makahatag nga language universal sama sa gipangandoy ning Simeon ang comfort, in which mao na ang gidala ning Hesukristo. So now, sa passage, ang Holy Spirit nagsulti ni Simeon nga adto sa templo. Andin makita ni mga adto si Maria, si Joseph, gidala nila si Jesus, batang Jesus, siguro bata mga 6 weeks like nana, like bata pa si Jesus. Didto gidala sa templo tungod kay mao ang sugo sa balaod. So inana naa sila
comply nga balaod. So sa pagkakita ning Simeon, kana palang daan makaingon na ta siguro sa sandal ning Simeon nakaingon siya nga grabe kataas sa katuigan apan wala jud nibiya ang Ginoo. Mo nang Emmanuel, God is with us. Na ang dako kay kahimuan ang presensya si Jesus bisan bata, dako kay kahimuan bisan unsa man nga gibati ning Simeon is grabe ang iyang pagka-relief. Imagine na di siya mamatay hantod dili niya makita ang bata. So inana sa verse 28, gikuha o gikugos ni Simeon ang bata og nagpasalamat siya sa Dios. So now, post sa tagadali. Mga inahan, kung pananglitan, magdala mo sa inyong bata nga gamay unya na muduol kalit nga tiguang niya, kuhaon ng bata niya mo ana. Kining bata gipili sa Ginoo, kining bata gidaig niya ang bata. So siguro kung kita inahan is di na to ihatag or makurata like kinana ang ato ang pagbati apan wala ni nakita ni Simeon tungod kay ang iyang gitan-aw mismo kini Ginoo. Og atong tan-awon dangerous kayo ang gibuhat ning Simeon. Usa ka inahan gadalag bata yang gikuha din iyahang instead nga si Maria og si Joseph masuko or malain apan nahibulong sila sa ato ang nabasa nga passage, nahibulong sila sa gisulti ning Simeon. Si Simeon mura siya nag-broke out into praise, iyang pagdaig, iyang pagpasalamat o iyang gi-acknowledge nga kining bataa gipili sa Ginoo nga mo'y magdala og kaluwasan ngadto sa dili Hudiyo ingon man sa mga Hudiyo. Si Simeon sama usab kanatong tanan nanginahanglan og comfort. Wala ko masayod sa matag usa kung unsa ato ang gibati apan si Jesucristo gadala og comfort. Again, ikaduha nga character is mao si propeta Ana. So si Simeon nagwait sa comfort. Si propeta kaning si Ana nagwait usab sa forgiveness or redemption or kapasayloan. O nato na makita dira sa bersikulo 38. 37, 38. So now, 37, wala gayud siya mabiya sa templo, adlaw o gabi nagsimba siya sa Dios, nagpuasa ug nagampo. 38. Niadto gayong taknaa miabot siya og nagpasalamat sa Dios og misulti bahin sa bata ngadto sa tanan nga nagpaabot nga tubson, meaning naay kalawasan, naay redemption, naay forgiveness, tubson sa Dios ang Jerusalem. So ato usab na matikdan nga kaning sing propeta Ana is tigulang na sa siya. Maayos usab siya, matawag na to nga maayo siya nga tao tungod kay sige siya fasting and prayer sa templo. Atong nabasa adlaw o gabi na siya sa templo. Og nagsama ni Simeon nga si Simeon nagpaabot, siya usab nagpaabot. Pero ang iyang gipaabot ang forgiveness, ang redemption, mutubson sa Dios ang Israel. So now ang word nga redemption is girelate nato ang idea sa katong captivity. Ang mga Israelites is nahimo silang sulugoon na slave sa Egypt. And then, gitawag na tog Passover, katong paggawas na nila. So, sama ang mga tao sa Israel nalulung sa ingon nga gitawag na tog slavery sa Egypt. Ang Dios nagamit og tao, gihawa sila sa ilang pagkaulipon. O atong ikumpara ang idea, mausab niyang nahitabo sa Israel, lulong usab sila sa kasalanan, lulong sila sa mga daotan, na ulipon sila sa sala. Og si Jesucristo ang nagdala og redemption or forgiveness. Siya ang nagdala. Og mao na ang gipaabot ning Ana nga pagkakita niya ni Jesus, nagpasalamat siya, iyang gidaig og iyang gisulti sa tanan, nagpaabot nga tubson sa Dios ang Israel. So Jesus atong makita diri nga si Jesucristo nag-provide kung unsa ang gikinahanglan. So now,
Mga igsoon, si Jesucristo mianhi sa kalibutan atong makita, nag-provide siya ning semyon, nagatag siya comfort, nagatag og assurance ning ana nga na ang Ginoo motubos, na ang Ginoo magpasaylo, maghatag, mag-extend sa iyang grasya og kaluoy, forgiveness, mao ang gipaabot in which natuman. Ang kani nga pangutana, unsa man ang atong gipaabot karon nga 2025? Si Simeon ug si Ana, ingnon ta, tagbaw, satisfied sila na na-fulfill ang ilang gipaabot. Ikaw mismo karon nga nakatungog sa mensahe sa Ginoo, karon nga 2025, siguro dili comfort, siguro dili forgiveness, ug daghang mga butang. Siguro mga guba nga relasyon is mauli, siguro kung sa mga struggle, atong gipaabot nga mahuman ra, maokey ra ang tanan. Wala ko nasayod sa matag usa ka kinabuhi. Apan ang Dios anaa sama sa gibuhat niya ni Simeon og ni Ana, nag-provide. Ang Dios usab mag-provide sa mga kinabuhi. So siguro na ay mga Simeon kanato nga nagsakit, na ay feel nga lonely, na ay feel nga empty, na ay feel kahadlok, bisan unsa man struggle sa hunahuna, nanginahanglan og comfort sama ni Simeon, nanginahanglan og counseling, nanginahanglan og fresh nga sense diha sa presensya sa Ginoo. Sama sa passage ato makaplagdan, ang nagdala niini walay lain kundi si Jesucristo. Siguro sab na ay mga like Ana nato diri nga grabe ang tan-aw niya kadaotan, ginahanglan nang nga naay motubos. Inana usab ang gibati. Gusto na niyang mo break sa pattern sa kinabuhi sa mga kalibutan, na ay forgiveness, na ay kapasayloan, nga bungkag nga relasyon, nga broken relationship nga wala na siguli na like Ana nato. Again, nahanglan og kapasayloan ato makaplagan ni Jesucristo lamang. So now, as a challenge, na itulo ka challenge dire nga ato ang pagbuhaton in which hopefully sa inyo sab nga kaugalingon karon nga 2025 is ato ang buhaton. Of course, inubanan sa tabang sa Ginoo. Una is become a marveler. So, kaning marveler is, sa versikulo 33, ang amahan ug ang inahan sa bata nahibulong, meaning in shock. Marveler. Pagkadungog nila sa gisulti ni Simeon, bahin ni Jesus, bahin kaniya. So now, si Joseph ug si Mary nahibulong. Mao na gitawag natog marveler, na surprise, kadabang nagwonder, na astonish, like inana nga feeling. So og ato nang tan-ahon is magwonder ka, is mahambol imo kaugalingon og matingala ka, inani day mo buhat ang Ginoo, inani day ang mga butang nga kaya nga buhaton sa Ginoo. Like ma-live in awe ka, ma-surprise ka kung unsa kamaayo ang Ginoo. So karon usab nga 2025, hinaot nga ma-surprise ta or ma-wonder ta kung unsa ang pagabuhaton sa Ginoo sa ato. Of course, mosalig ta niya. Sa unsa man ang matang sa atong kinabuhi, saligan nato ang Ginoo. Kung maglisod ta, ato ang magbutang ta og gitawag natog murag reflection. Atong ibutang ato ang kaugalingon. Atong ibutang adto ning Mary. Si Mary before siya nga amidol niya ang anghel, nagwonder siya, naglibog siya. Di ba? Si Joseph, natulog si Joseph, kundi butang nato sa tiil si Joseph is gipukaw siya sa anghel, pinagi sa damgo. Ang mga shepherds giingnan usab. Og natingala ang mga shepherds, even si Simeon, si Ana, even ang mga wise men, natingala, nahibulong, nag-wonder sila kung unsa ang Ginoo. Sa mga usab,
nindot na i-apply sa ato nga kinabuhi nga the more ta magkaduol sa Ginoo is magka-wonder ta kung unsa ka maayo ang Ginoo, ka-faithful ang Ginoo sa ato ang kinabuhi, ka-gracious ang Ginoo nga sa 2024 gisustain sa Ginoo dako kay na nga kahibulungan. Og karon usab atong tuhan sa 2025 nga Ginoo mag-sustain dako usab kay na nga kahibulungan. Ikaduha, become a mover. Una, marveler, dayon mover, meaning action, meaning na ay buhat. Versikulo 20 so balikan ang passage, minanduan sa espiritu, misulod si Simeon, misulod, action, misulod si Simeon sa templo. Sa versikulo 38, niadto gayong taknaa, miabot siya, meaning si Ana, miabot siya, nagpasalamat sa Dios, na ay move, na ay action. So, ato makita sa passage nga si Simeon o sing Ana, movers sila. Si Simeon, minanduan sa Espiritu Santo, misulod sa templo, o sab sing Ana, miadto sa templo, kita nila ang bata. Movers sila. Og ato usab na nga makita diri sa atong nahisgutan ng mga passage, sing Maria, nahimong mover si Maria sa Lucas 1:38, mingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabuon ta kanako ang imong gisulti. Mover na action yang gidawat. Si Joseph sa Mateo 1:24, busa sa pagmata ni Joseph, gituman niya ang gisugo sa anghel o gipangasawa niya si Maria. Yang gituman na ay action. Okay? Ang mga shepherds, ni-move out sila, ni-move sila, nilihok sila sa Lucas 2:15, sa namalik na ang mga anghel ngadto sa langit, ang mga magbalantay sa karniro nag-ingnanay, mangadto kita, move, mangadto kita sa Bethlehem ug tan-aw nato kining nahitabo nga gipahibalo kanato sa Ginoo. Na ay move, na ay action. Mga igsoon, kung ang Diyos i-convict ang atong kasing-kasing, pinagi sa balang Espiritu Santo, kung unsa atong pagabuhaton, kung unsa ato ang calling, sugo ta sa Ginoo, nindot sa matong i-aplikar sama sa atong mga characters nga atong makita dire, mga prinsipyo. Wala lang kay nahibulong sila, nag-live wonder sila, nag-marvel sila, kundi ni move usab sila, ilang gituman, ilang gilihok kung unsa man ang gisugo sa Ginoo. Yan na. Sa versikulo, sa ikatulo, marveler, mover. Ikatulo is messenger. Messenger. So, dili lang kay movers ta, dili lang kay marvelers ta, kundi ang leads to action, mausab ang messenger. Pagsulti kung unsa ka maayo sa Ginoo, na-live ta and nag-marvel ta, ni move ta, ni sulti ta, messenger kung unsa ang kamayo sa Ginoo. 38 sa ato nga passage, Lucas 2, nagpasalamat sa Dios og misulti bahin sa bata ngadto sa tanan nga nagpaabot. Gisulti ngadto sa tanan nga nagpaabot nga tubson sa Dios ang Jerusalem. Adto na ba tay mga amigo, mga pamilya, ato ang banay sa pamilya, ito mga kaila, mga relatives, igagaw, mga uncle, auntie, mga kaila, na ba tay mga inana nga wala pa nakadungog sa pagka maayo ni Ginoong Jesucristo? Be a messenger, light bearer, musulti sa kamatuoran, dili lang kay nasayra na to ang Ginoo nga grabe maayo kayo ang Ginoo. Take action, mover, sulti usab ngadto sa uban. So ina na ang mensahe sa Ginoo karon nga dili lang kay nakadungog ta sa mensahe sa Ginoo, grabe ang Ginoo, maayo kayo ang Ginoo. Giawhag usab nga kita mo move sa atong pagkadungog, sa atong pagka-experience nga maayo ang Ginoo, lihok ingon man sulti, be a messenger ngadto sa uban. Magampo ta. Ginoo, kami nagpasalamat kanimo niining panahon, nining takna ang imong gitugot. Nga kami magatuon sa mga pulong
Sama ni Simeon nga nagpaabot og comfort, sama ning Ana nga nagpaabot og forgiveness kapasayloan nga naay motubos na redemption. Kami usab amahan ingon nga tao lamang nanginahanglan usab kami kapasayloan, nanginahanglan usab kami og comfort sa matag usa namo kasing-kasing. Og among nasayran amahan nga anaa nimo kini ang tiunay nga makaplagan nga comfort og kalawasan. Mahibulong kami kaayo kung unsa ka kamaayo nga Ginoo og tabangi kami amahan nga dili lang kini matatak sa amo nga hunahuna nga kami mahibulong kundi tabangi kami nga mulihok mo move ingon man nga mahimo ang messenger para sa imong kamayaan. Tabangi kami Lord, kami tao lamang walay mabuhat, wala kung wala ka. Salamat amahan, ikaw padayon magabless sa matag dalunggan og kasing-kasing nga nakadungog sa imong mensahe karon. Among isalig kanimo ang tanan. Pasalamatan ka sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Pagkamaayo mo, Jesus, pagkatahom ning gugma mo, huwag makalabaw. Sa tiunay kalipay ko, dalaygon ka, Jesus, igabayaw ang ngalan mo. Sa tibuok kong kasing-kasing, magapasalamaton